Hello guys! Maayong buntag, maayong hapon, o maayong gabi ninyong tanan kung asa man mong lupalop sa kalibutan, gipambutang. So ani aday ko no, diri ana pud si Inday Bigatla nga magkanas-kanas dinhi pa bisibisihan ang jud si Inday Bigatla no. Sabtan lang na ninyo kay para masingtan pud taon kay udi ta masingtan. Diyos mio, mosabot ang kababoy oy. So diri ako gakanas-kanas sa gunon nako. Gipaspas-paspas ko no ang video aron ingnon nga abtik ba, aron ingnon nga paspas ba. So nagaprepare lang day ko guys sa balhinanan sa mga piso kay dagko naman gud sila nya. Tama-tama pud nga naami daang kanang gamayng balay nila kay naman may mga manok sa una. Nya nahurot na mag-ihaw kay mga guwangers na pud gihurot og sabaw pagka winter. So nagbago na pud mi back to zero na pud mi piso. So ani alam guys, gakanas-kanas ko di gipaspas ang video aron ingnon nga how mag fencing din ha pero wa di ay gipaspas lang na karon ingnon how. Pachar-char lang di ay na pa Inday Bigatla. That's where before ko nagmaglay og eggs ang among hen. So na sila dira at least makakadal sila din ang cube. Muni ang human na nako. Pero butangan pa ni nako og atop. Murag net din ang black net sa ibabaw kay just in case dagito ni sa mga dagkong langgam. Yan oh. Or kabalo na sila manglupad. So dinha muna naron sila guys. Oh. Yan sila. Ang ilang gamayng balay, naran at lead sa mong balay. Pa, singot ni mother. Very nice exercise. Hindot kaya itong adlaw today. Init. Ay, init. Init siya. Tapos ang na seeds, nanubo na siya guys. Nanubo na sila. Hopefully dito na side. Tapos, itubo na side ang akong corn. Isa pa ang akong nakita. Oh. Ano siya itubo. Yan. Nindot kaya pampasingot. Oh. Limpi-limpi ako. Dapat na siyang pasingot agad na ako. Tangapan ako siya og net sa ibaw. Ano siya mga nang dagpay guys. Oh. Yan. Nalimpi ko ganina. Oh. Nagsabot. Yan. Yan. Maukab-ukab man siya din guys. So pag maglimpi ako silang shavings, dali lang. Ay kuan man. Anang maukab-ukab. Nasulban na. So nabutangan na gid natong net guys oh. Di na sila kalupad oy. Di na. Oh, basta nanitan na sa ibabaw. Oh. Pus akong gibutangan diri pa aman kay kuan man diri man ako ibutang niya mga piso. Pero dali ko kabutang sa ilang mga pagkaon pero hindi siya pwede rin ako naukab-ukab. Na oh. Ukab, butang sa pagkaon, limpyo. Tapos dito ko musulod dito, open-open lang po na ako. Sa sulbad na, okay na ang atong pamanday. Dali naman lang siya guys kay diri naman pumi dati. So dali na lang siya ibutang ang paghanay sa akin yung kuan. Ini ilahang taplis. Kay kuan naman with views naman ni last year so easy na lang pag kabit sa mga kabitonon. Oh, pwede na.
Careful. And then let them go. They're gonna be happy. You got a big space right here. Good job, Matias. How about you, Ezekiel? Don't be scared. Yep, don't be scared, love. Go pick them up, all of them. One by one. Yep. By the one by one. Yay, good job. Ezekiel's turn, Matias. Don't be scared, love. Pick them up. One. Don't be scared. Yep, go pick them up. Good job. You did good. See, are they biting or not? Matias is a pro. Oh, very fast. See, look, guys. They're gonna be happier. More space. What? Go, pick them up. Ezekiel. 3 more. 3 more. Go pick them up, Ezekiel. Let Ezekiel have one. Okay, the bigger one. Good job, Ezekiel. Oh, look at. They're happy. Where's the other Some one? of them are cute. Oh, they poop. They poop. They're full How of many? 12 2, 4, 6. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Yep, perfect. They're 12. Look, they start now. It's like, oh, this is our new home. You could get in. You get hot. You have a nice wood chips in there. Chips. Wood chips. What This is for their lamp. Oh, look. They start now going in there. Look. Tias, look. Ezekiel. It's like, oh, nice. Get dirty right away your water, ha? Bye, chickies. Enjoy your new space, chickies. Because they're getting big. Oh, it's very fast. Before, very tiny. Now, they're getting tall. Ayan. Tapos na sila iko din eh. Ang water, gihugawan na yun. Magbay pamikuan sa ilang water. Naguba na magutong kamay. Start na sila kuan. Bye, chickies. Temporarily sa na inyong water kuan dish. I-open sa akong atog kaya para mahangin-hanginan sila. Windy, very nice day. Lamp. Good morning mga bibis. Gawas na sila. Kiyat-kiyat na. Leaves ang yellow. Another beautiful sunny day. Nasa ilang ko yun. Wala, dagko na dyan sila. Oo. Kung gipang tanom na liso, gidirect na lang na ako og tanong sa kung daghan na day sila. Ang dito na area, spinach man yata to akong gikuan. Wala pa man kay nanubo. Ano na area dagko na nakalimot ban ko yun sa akong gitanong. Mao siguro ning spinach. Nakalimot ko. Unsa akong gitanong? Cucumber, nagtanong po rin kong cucumber. Nakalimot ko. Unsa na diya sa gipananom. Nanubo na. Sa diri asab na area, man kay nanubo Ano Pero nakoy nakita nga sibol.
Mais ni siya diri guys, mais. Cute kay mais. Antay mabuhi ni, wala pa man nagkuan. Ikan-kan biya to dinhi ay. Agoy basig mauni. Naman tubo din eh. What basta doon 1 2 3 4 5 siguro. 10 ni sila ang akong gibutang diri nga mais. Nanay duha nga ni sibol. Thank you for watching. Gunta magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.